Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mag-andam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluoy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy, ug luwasa kami, Ginoo. Kristo, kaluoy, kaluoy kami. Kristo, kaluoy, kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy, ug luwasa kami, Ginoo. Kaluoyan ta sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon ta sa atong mga sala. Dadon unta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagsugod na kami sa mga buhat sa penitensya. Itugot nga tinabangan sa imong kaayo, amo kini padayunon uban sa gugma ug sa matarong nga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, singgit og kusog ug ayaw pagpugong-pugong, ipatugbaw ang imong tingog ingon sa trompeta. Sultihi ang akong katawhan sa ilang mga sala ug ang banay ni Jacob sa ilang kalapasan. Adlaw-adlaw gipangita nila ako ug malipay sila nga masayod sa akong kabubuton. Daw usa ka nasod nga matarong ug wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Nangayo sila kanako og hustong hukom ug ikalipay nila ang pagduol sa Dios. Nangutana ang katawhan, nganong magpuasa man kami kung dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami kung dili ka magpakabana? Ang Ginoo mingon kanila, ang tinuod mao nga samtang nagpuasa kamo, nangita kamo sa inyong kalipay o gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Magpuasa kamo apan mangaway o mangulata gihapon kamo. Ang pagpuasa nga sama sa inyoha dili makatabang aron dunggon sa inyong pagampo. Mao ba kining matangas pagpuasa ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo ingon sa bugang og sa pagbanig og sako og abo? Mao ba kini ang gitawag ninyo puasa nga kahimutan sa Ginoo? Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang paglugtab sa mga gapos sa sala o pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog o pagbali sa tanang yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mao man nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom O papuyo ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan. O bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuonan. Sa ingon modanag ang inyong kahayag, ingon sa banagbanag sa kabuntagon, o mamaayo kamo pagdali, magiyak kaninyo ang inyong katarong, og sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung masangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang datuang pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Usa ka mahinulsolon ug mapabsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsolon ug mapabsanon nga kasing-kasing. O Diyos, dili nimo tamayon. Kaluy ako, Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisa ako sa akong kasalanan. Usa ka mahinulsolon ug mapabsanon nga kasing-kasing. O Diyos, dili nimo tamayon. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay aniya sa akong hatubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong hatubangan. Usa ka mahinulsolon ug mapabsanon nga kasing-kasing. O Diyos, dili nimo tamayon. Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu ug usa ka mahinulsulon nga kasing-kasing, nga mahinulsulon ug mapaubsanon, o Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsolon ug mapabsanon nga Kasing-kasing, O Diyos, dili nimo tamayon. Ang mga pulong mo, O Ginoo, Pahiyunta sa among pagtuo, Ug agada kami sa pagtuman. Sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Anaa sab kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana: "Ngano man nga kami og mga Pariseo pasubsob nga magpuasa, apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an?" Si Jesus mitubag, "Naghuna-huna ba diay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila." Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maglingkod pa rin. Maayong buntag, mga igsoon. Pakibati ang inyong mga tapad. Maayong buntag. Mga igsoon, karon February 20, 2026. Biyernes human sa Badlis. 2 days ago, during Ash Wednesday, nagsugod ang panahon sa Kwaresma. Ang 40 kaadlaw nga atong panaw dinhi sa kalibutan. Lent is a 40-day journey during which we prepare ourselves for the great celebration of Easter. Niining Kwaresma, ang Dios nagdapig kanato sa pagbiya sa sala o pagbalik ngadto kaniya. Ug sa panahon sa Kwaresma na ay tulo ka mahinungdanong mga butang ang kinahanglan natong buhaton. These are the three pillars of Lent: fasting, almsgiving, and prayer. Sa atong pamalandong karon, mga igsoon, atong hatagan og focus og bili ang usa ka pillar sa Lent, ang pagpuasa. There is a meaningful quotation that says, and I quote, "Fasting is 1% not eating and drinking. The other 99% is bringing our whole being to God." End of quote. Diha sa Ebanghelyo, mga igsoon, from the Gospel of Saint Matthew, chapter 9, verses 14 to 15, gipasabot ni Kristo nga adunay saktong panahon alang sa pagpuwasa. Diha gayoy pangutana, no? Nangutana ang mga tinun-an ngano nga ang iya mga tinun-an wala magpuasa niyanang tungura. Ang pangutana sa mga tinun-an ni Juan magbubunyag. O kining pangutana gitubag sa atong Ginoong Hesus. Moabot ra ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila og magpuasa na unya sila. So there is a time for everything, including fasting and other forms of sacrifice. O para kanatong mga Katoliko, ang Kwaresma maoy usa ka nindot nga kahigayunan sa pagpuasa o pagbuhat og mga makahuluganong sakripisyo. Niining Kwaresma, mga igsoon, kita gidasig man sa pagpakighiusa sa atong Ginoong Hesus diha sa misteryo sa iyang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw. Unsa may atong tumong sa pagpuasa? Because we have fake fasting. Kining mga fake fasting, mga igsoon, katong mga pagpuasa nga pakitang tao lamang. O kung ang atong pagpuasa para pud sa atong kaugalingon, para sa atong kaugalingong kaayuhan, kini pwede pod nato makonsider nga fake fasting. Diha sa atong unang pagbasa, atong nadungog From the book of the prophet Isaiah, gisaway sa Dios ang mini o fake nga matang sa pagpuasa nga gihimo sa mga Israelita. Ang Ginoo miingon kanila, "Ang tinuod, samtang nagpuasa kamo, nanghita kamo sa inyong kalipay o gidaog-daog ninyo ang inyong mga trabahante. Mangaway o magpasakit gihapon kamo sa ubang mga tao." These are the words of God to the Israelites. Ang pagpuasa, mga igsoon, nga dili ubanan og maayong buhat, wala diay kapuslanan og dili makapahimuot sa atong Dios. Ang Dios midugang sa pag-ingon sa mga Israelita, "Ang pagpuasa nga akong gikinahanglan mao ang maghatag kamo ng pagkaon sa mga gigutom. Hatagan ninyong kapuy-an ang mga kabos nga walay puloy-anan. Bistiha ang mga walay sapot. Dili ninyo pasagdan ang inyong mga kaigsuonan." Kini, mga igsoon, ang matang sa pagpuasa na giingon ni San Agustin. Saint Augustine said in one of his writings about fasting in the community, and I quote, "What you save from your fasting should be used to serve the hungry Christ." Mga igsoon, nindot ni nga atong hatagan og pagtagad. Kung kita magpuasa o magsakripisyo karon, kinahanglan nga naa kitay katuyuan. Katuyuan sa pagtabang sa mga nanginahanglan. What we save from fasting, we give to the poor and the needy. This kind of thing will bring us closer to the heart of God. One preacher correctly said this, and I quote, "Lent is not just putting away bad things. It is more about creating good things and helping the poor and the needy, being kind to people, and more." End of quote. Pope Leo XIV, in his Lenten message, says that fasting helps us recognize what we truly hunger for and identifies our desires. He encourages us, Catholics, to practice other forms of self-denial, such as refraining from words that offend and hurt others. Ang atong karaang Santo Papa, Pope Francis, naghatag kanato sa mga kinahanglan natong buhaton sa pagpuasa o kung unsay matang sa pagpuasa ang mas maayo nato na buhaton. Siya miingon, "Fast from hurting words and say kind words. Fast from sadness and be filled with patience. Fast from sadness and be filled with gratitude. Fast from anger and be filled with patience. Fast from pessimism and be filled with hope. Fast from worries and trust in God. Fast from complaints and contemplate simplicity. Fast from pressures and be prayerful. Fast from bitterness and be filled your heart with joy. Fast from selfishness and be compassionate. Fast from grudges and be reconciled." Ang atong arsobispo sa Cebu, ang Archbishop nato dinhi, si Archbishop Abet Uy, nagdugang nga kita magpuasa sa pagpanglibak, pagpuasa sa chismis, pagpuasa sa pagpamantay. Mga igsoon, kining panahon sa Kwaresma, makigiusa kita kang Kristo. Diha sa iyang paghigugma, pagpangalagad ug pagsakripisyo para sa kahamughaway sa mga tawo nga sinalikway. Mga igsoon, makalipay sa usa ka pari kung naa kitay mabal-an nga tawo nga mokomit sa iyang kaugalingon nga Magbuhat og maayo kada adlaw sa panahon sa Kwaresma. Nga kada adlaw sulod sa 40 kaadlaw, magbuhat siya og maayo nga mga butang aron makalipay sa usa ka tawo. Mga tawo nga naa sa kilid-kilid, mga tawo nga napasagdan, mga tawo nga nanginahanglan. So one person at a time. At least makahatag kitag kalipay sa usa ka tawo kada adlaw kining panahon sa Kwaresma. 40 days of doing something good. 40 days of doing something meaningful. 40 days of doing something that can purify our soul. 40 days of sharing the goodness of God to others. 40 days of doing something what make our God happy. So my brothers and sisters, let us always remember and let us keep this in mind. Fasting is 1% not eating and drinking. The other 99% is bringing our whole being closer to God. Manindog palayo. Pinaagi sa pagpuwasa, gihatagan natog luna ang Dios dinhi sa atong kinabuhi. Pangayoon nato sa Ginoo nga lig-unon kita diha sa paglimod nato sa atong kaugalingon sa ingong siguradong itutok nato ang atong mga hunahuna ug mga kasing-kasing nganha lamang kaniya. Moingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga isip mga sumusunod ni Kristo, ipahiuyon nato ang atong kaugalingon ngadto sa mga lagda sa atong langitnong Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang katawhan sa Dios mulahutay diha sa ilang mga pagsakripisyo sulod ning panahon sa Kwaresma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang tanan nga naglimod sa ilang kaugalingon tungod og alang sa Ginoo makakaplag og kalipay uban kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon ug sila nga nakigharong sa mga kagul-anan sa kinabuhi mapuno sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa kabatan-unan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Camomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang atong mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga mihali na gawas nung mupaambit sa kinabuhi sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, dungga ang among pagampo. Sa atong kahilom, atong iapil ang atong mga personal intentions ug ang mga intentions sa mga tao na atong gisaaran na atong ipagampo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Langitnong Amahan, nitugod kanamo ang kalig-on sa paghalad sa among kaugalingon diha sa pangkinabuhi sa espiritu sa ingon mubangon kami karon gikan sa among mga kahuyangan ug sa hingpit moambit sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Heso Kristo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nato sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayon ug himaya sa iyang ngalan, alang sa mga kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo pahinungod sa Kwaresma, itugot nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimuot kanimo ug maghatag kanamo og kusog sa madasigong pagpugong sa among kaugalingon. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kini. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa matag tuig mag-aghaw ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron sa pag-ampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon, ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatao kanamo pag-usab, makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, sa kalahuma. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon: "Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon: "Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan. Nagtubos ka mo, pinaagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nagatuman sa imong kabubut-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kay-usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mag-ampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo." Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubut-on, hatag kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kani. Ipakita ta panag-inig sa unay. Peace be with you. Kordero sa Diyos nga nagawag sa sala sa kalibutan, kalooy kami. Kordero sa Diyos nga nangawat sa sala sa kalibutan, kalooy kami. Adagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Skip pa. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Kay atong kinabuhi, kinabuhi usara ug sama sa usa ka binhi, sa gugma kita gipili, kay kinabuhing bililhon, bulawan ang panahon, atong iyong paniguraon ang pagpuyo nga sulundon, kay atong kinabuhi, kinabuhi usara ug sama sa usa ka binhi, sa gugma kita gipili, kay kinabuhing bililhon, bulawan ang panigurahon ang pagpuyo nga sulundon. Aton yung panigurahon ang pagpuyo nga sulundon. Ikaw ang among dalangpanan. Ikaw ang gasa sa amahan. Ipadala kanamo alang sa among kaluwasan. Sa padang larawan mo, ikaw nagpaila, puno sa pagpangga o timos nga gugma. Santo Niño Jesu Cristo, Santo Niño, Santo Niño. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot nga ang among pagkalawat makalimpyo kanamo sa tanang sala ug maghimo kanamo nga angayan sa mga panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa Sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupud-an. Hinumduman mo kami og sud-unga kining mga kabos nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron ni imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlawa sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbuotan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidagayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isigkatawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinitayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghok, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapausanon dinha sa maayong kapalaran. Tuluoi kami hinigugmang Santo Niño sa kawalay bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamumuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, mahigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanang pagsalig, O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanang duha-duha mga kalibog o mga panulay, O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay, O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw o gilauman, O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kun ang tanan mobiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingod ang among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malungsan sa mga kapakyas. O O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hulong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisok-kamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Diosnong gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdayeg kanimo. Himoa, o Ginoo, nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong giligon sa pagbarog diha sa imong gugma, pinaagi sa Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo. O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan. O nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulub-ong mga kasing-kasing. Himoa ang among mga pagampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan o kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!